kita sa kong kinabuhi. Uy, gikan ko sa Saudi America pero wag taon ko ani sugata sa buang pangasaunon. Pakita. Malipay baka siya ani mo. Mao niya bundatan niya para sa amo ang mga gamit sa among kasal. Tinapok. Arap-tap na ko usawa. Wa malipay ang usawa nga uli ko karon. Kay wa mo ko sugata. Nanaligi ko, naabot ni ko sa balay. Naanaro silang ga. Mingaw man. Naaba ka siya ron, no? Tungso ko. Excited na ko, kaslunon rin ba mi? Langga! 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 Nanay mong pamanhunon langga, gikan Saudi America. Kagay-kagay lang suod langga, oh. May mga plato, may mga kutsara, may luwag. Ito langga. Makasal na tani. Langga? Langga? So, nauli lagi ka. Oh, uli ko. Ano magkangamuram kagwa malipay uli ko? Wag hindi ko mo sugata sa airport. Ay, wati ka sugata kay naam gid problema. Ano sa'yo problema ni mo? Problema nako. Kasalta. Nauli pa jud ka. Tungod sa ugo, wala ka malipay nga mauli kung magpakasalta. Hey, kumplito na nanay plato, nay kutsara, luwag maguban pa. Ako gid natay baso nga cheers. Hala, bahala sa ka. Sulod dito, ug musulod ka pero huwat ako kay na ako'y lakton nga importante. Ha? Tungod sa ugo. Siya yung sud-sud. Ano sa mga ni siya day? Gayaan mo ko noon. Asa si mama? Madir! Asa may ugangan ako? Wala man dili kong tao. Ayaw! Ha! May kini ka dong. Dali sulod rin. Ma, ano mo itong imong anak nga iwan mo kong biyaan? Susukad nga abroad ka. Imong asawa di naging puyog balay. Asa may sa puyo? Nagawas? Sige, lakaw. Okay ba kung sa iyang lakton? Bungod sa uko. Wala ni mo bantay di eh. Wagi na ko kabantay kay ari na may kupirme. Siya sige ka busy. Sige lakaw. Saan mo na ko ni plato nung gining Saan kutsara? mo na? Mga plato, luwag kutsara pa papakasalam eh. Gikan kas gawas plato kutsara imda. Mauro man ni gamiton sa usa ka man nagtiayon nung magpakasal. Eh, ang akong kwarta, ako mong gihutong padaan niya. Kay magpakasal ni. Bungot sa ok-ok ni mo ali mukoy mo ra na imong gidaan mo dai gibiyaan ka oy. Mo ra na imong gasa. Asa man nilun siya ma? Lakaw ako kibaw. Saan mo na ko nilun mga? Ibiyaan mo nung ko niya noon. Sodre ko istorya pa. Maliwa pa siya dali, istorya sa kadali. Asa mo tamo so bungod sa ukok? Sota dali. Lagi na sa ana ito. Kita mo istorya dili niya ugangan ka nako. Lagi bita kaliwat bungod sa ukok. Sus ay wala to pang taas ng mga. Uyap. Ano mo? Kanit na sing lain. Nagkikita to. Dili mahimo na ma. Ako nga pason. Kung mo siya magkikita gud. Ay kung dauta imong akong para sa unon ay dauta ako para sa unon ma. Ita na lang got. Di ko Bakit naman ang siya nako nga dugay naman ko na biyuda. Libo nang tatan kay ni ko ah. Tambok di kay kong kabaw ani kay ta pertin labo nga gini akong napir. Ako mo ha ko na dagwan ang ako ang kabaw kay para nga kuan. Pusok to kay tawag. Murag dug akong uyab. Murag na asim abot ron. Anak gini mo gupuhon yub. Faso yung di auto yung sakyanan. Amon to kung pasuro uyab. Love! Love! Love. Ngano man ka love? Love na akong pamanunan. Love na ako problema. Labot saon man doon ako, love. Nya unsa may kuan mo nga. Nang niabot man ko. Magpakasal lagi ta daw siya na ako, love. Uy niya, di lagi ko ganahan. Kay ganahan ko ikaw ang akong pakaslan. Kay gwapo kay ka niya. Hamis kay kag ulo, love. O, hinaw Sige. ko ka ay, love. Murag lubot. Sige way problema love. Magpakasal ta ugma. Sigurado. Okay. Akong kabaw ako lang to. Ihaw na lang akong kabaw kay. Sige, ugbo na daw yung love ha. Kay di ra ba dyan ko ganahan niya, love. Uy, ganahan ko ikaw. Lagi, love. Sige, Kinapay di. ilong, love. Murag lubi. Ganahan kay ko ana, love. Tara, love. Talap. Saan man ang kuyog ni Chinchin?
Di ba si Cincin nga, ingon to, yang ban pamanhunon nga, dungan to pakasal na to. Mao lagi niya. Anong lahi man na iyang kuyog lahi nagnaw ano? Sus gwapo ra ba kay pagkapa? Kagwapo ito, ano mo ko iyarang gilisan ang naw nga sus paita. Muram nagikumot sa pungkol, oy. Ka-20 kabuno. Itong dulo, no? Gibiyaan na ko ganihain taon sa akong darling, oy. Pre! Pre Tinoy! Pre! Sus! Ano ka? Matay, pre. Kabangi ko, pre, be. Ang ako ang pangasaunon, pre. Gikan ko abot gikan sa Saudi America ganihang buntag. Gibiyaan na kadayang ko dito, pre. Kay naa ako nung sila importante kay lakaw, pre. Nakabantay ba ka na ako pangasunon, pre, nga naa na sige. Hiring-iring, pre. Ba nga, pre. Kaita, pre. Murang tagag manok, pre, naithan sa ulo. Kaita rin ako, pre. Sikag pa na kwartanya, wa kay bawo day sa lihok sa imong ring pang sa unon, eh. Ako, pre. Ta, naluoy jud ko nimo, pre. Pirmitaw na makita na ko imong usawa, pre. Nanay kuyo, pre. Asa man, pre? Sus, sa ubos. Ato na to, pre. Lamang nun ni mo 20 kilamos to, pre. Ato, pre, paita, may ani, pre. Gapo, pre, gapo, pre, gapo. Bapo ilang bos mo, pre. Tara, pre. Ato, tuloy ko, pre. Salamat, pre, salamat, pre. Ha, tara, pre. No. Oh, kita ni mo, pre. Maugid, pre. Labi kayo, pre. Maugid, pre. Uyan mo, eh. Sama mo. Ato, nulong, pre. Sige, kibahala. Dasal kita umal lagi. Sigurado na kayo ni. Ikaw ba? Ako. Unsa may ikaw ba si Carbon nimo? Nga kini bayhana nga nang nadama nimo. Nga kini bayhana mao ang gipitek sa akong kasing-kasing nga akong pakaslan. Ha? Huwag ka masayod. Unsa man di ka? Ako may hipinis mga tanod. Ipi. Hipid ay hipid. Unsa ikaw? Unsa may imong ipas Carbon ng lakiya nga nang nadama ka ng lakiya? Ha? Gwapo siya nimo. Oo. Ayan. Ayaw kayo pagbuhat o krimen din kinapit hakay. Basig ako niya magsaspikan. O pag krimen, suspect na. Ikaw na lahat ang dukan ako.